Uy, kalami. Asa ka to siya, no? Ako ningot doon yung pagkaon. Balo! Asa kong kaon? Dili lagi ni sa mga anak ko. Lakuha may nagpalitan eh. Baka akong liba oh. Ayaw ba? Ipapriso tika ha! Ipapriso tika! Uy! Sakto! Naay pagkaon! Gigutom ko! Kalamit sa makaon! Kanindot ani magsulo-sulo ta oy, makakaon pa taglami. Basig na sa Berto ba? Ulit ba kay to? Pero dili guro to kasunod diri kay ako rin nakabalo diri nga lugar. Hala, si Arky man ni oh. Hala, nagunsa ka na siya dira ha? Kaon-kaon ra siya ra isa. Ulita gyud aning Arky oy. Diri pa gyud nga lugar no. Pagtuo kog di ko katuod dire. Pabuton ako na siya mulakaw kay kuhaon ako na iyang makaon. Agay, sakit ako tiyang kay bangon ko. Ngita guro ko kasi arambi, sakit mo na akong tiyan. Sakto, kanilakaw. Impas yun na imong pagkaon. Uy, kalami. Asa ka to siya, no? Ako ningot doon yung pagkaon. Kung orkiha ka, patik-atik rin kag tago-tago, kadaghan din kag pagkaon. Pwes, hot doon ako ni imong pagkaon. Kasi mubalik pa to siya. Ako na lang yung dalong tanan. Ay, salamat na human na kong libang. Balik din ko dito. Kay kabalo kong Berto, taas kito GPS. Balo! Nawala lagi akong kaon. Wala pagay ko kung magkaon ng to. Nawala na. Kinsa kayo nahilabot at tuwa. Tugan din akong papa. Asa kong kaon? Nak! Nanuman ka? Kinsa naman pinag-away ni mo? Wala ko kabalo. Nawala naman ganito ko makaon. Luo ko kaluoy puntaw sa kong anak eh. Tara! Pangitaro to kisay nagkuha. Dili na siguro kita siya na ko diri no? Ano pa? Tuwara pa Hoy! Kawat ni mo ha? Hoy! Gaano gikawat na ni mo? Palit manggani na ko ni? Taka na pa ako ha, manggani na oh. Ihuli na ha, ihuli na. Kaysa kuha ng anak, ako'y nagpalitan na. Dili lagi ni sa mga anak ko, lakuha may nagpalitan eh. Baka akong liba oh, ayaw ba? Ay atiko na ka ha, ako'y nagpalitan na ba? Dali, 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 dali. Ipapriso tika ha, ipapriso tika. Tara! Tara!